Ganahan naman mo trabaho? If I were you, when you grow up, ayaw pangandoy nga mahimo kang usa ka trabahante. Ayaw pangandoy og nindot nga trabaho. Ha? Unsa sir, di mi mangandoy nindot nga trabaho? Nya, usa man ang pagbuhi among kagalingon. Kapoy ang manarbaho, kapoy ang motrabaho nga naman. Iba mo sa nakakapoy magtrabaho, daghan na magmandar nimo. Imong supervisor, imong manager, na pag-presidente sa kompanya, magsigmandar, sige lang, hatag trabaho, hatag trabaho. Ang dapat ninyong ipangandoy sa inyong kinabuhi, mamahimo mong mga business owner. If you have your own company, na may kaugaling kompanya, kamo mo'y magbuot. Unsa mo orasa mo sud, unsa mo orasa mo uli, inig-agi ninyo, good morning sir, good morning ma'am. Gikas janitor nga posisyon, padong sa pinakataas nga posisyon sa imong kompanya, mo greet na sila nimo. Inigsakay nimo sa imong sakyanan, napay